sa kaaw. At kung may huling sasabihin. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Olin. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Salamat. Dahil sa RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kaning sa kababay nga taga Pantukan, Davao de Oro. Ang tumatatampo, nagdasingan nga. Olin. Congratulations, Olin. Sa katapusan, nakagraduate ka na gyud sa high school na. Salamat sa kaayo, ma. Ngabisan sa atong kalisod, imog kong gipa-eskwela. Ako nang gisaad sa namatay ni mong amahan. Nga paskwelahon tagyud ka. Ug buhaton ako ang tanan nga mahatag nako ang maayong ugma nimo. Salamat, ma. Olin, anak, pangandam, ha? Nga naman, ma? Aron magpa-enroll ka sa college. Ha? Imo kong pa-eskwelahan o college? Oo. Ayaw lang tingali, ma, oy. Basig, dili ni mo makaya. Napabi ako yung mga manghod nga nag-eskwela. Anya, wanisad si Papa nga mutabang na to. Sige lang, good. Mangita na kong paagi nga makaskwela ka. Mutabang na lang tingali ko ni mo sa basakan, ma, oy. O baka ha, manghurnal ko. Ayaw na ko, Eskwela lang, good, ha? Kay gusto na ako nga makaskwela kag college. Unsa mas ang kursuhang akong kuhaon, ma? Gusto na ako nga mag-elementary teacher ka. Kaya ako magkong nakita nimo nga angayan ka ng kursuha kay mapinanggaon ka og bata. Sige, ma. Kana na lang kursuha akong kuhaon. Pangandam na, ha? Aron magpa-enroll na ka. Ma, sunod adlaw magsugod na ba yung among klase? Mao ba? O niya. Asa man ko mapuyo, anak, ma? Ang dili man sad mahimong nga mag-ulian ko din sa ato kay layo biya kaayo. Mangita lang tag boarding house, nak. Sige, ma. Unya unsa man? Okay ra ka ining imong puy-an? Okay na ni Maoy. Nindot na ini, Nahala, sige, ha? Pagtarong biag eskwela, nak, ha? Panawag lang unya kung may kinahanglan ka sa imong pag-eskwela. Ma. Ay, salamat in taon kinaka-eskwela na ko college. Kanindot sa akong feeling, oy. Na nag-college na ko. Kumusta naman ka diha, nak? Kumusta man ang imong pag-eskwela? Okay na, ma. Humayo hinuon. Pero, naalagi mi bayro nun, ma? Sige lang, magpadako kwarta nimo. Salamat, ma. Dili mo dahil lalim mag-college, uy. Ay, sunod aglaw, bayra na nasab. Day, Olin! Naon sa di ka, uy. Naginuktok mo kong kadiha. Dali na yung mga unata. Naon sa di ka? Nagkunahon na lang ko, day ba? Dako kayo gastuhan yung mag-college ta. Unya, si mama ang nangita na mo. Ay, muundang na lang ka ako sa... Ha? Og nganong muundang mang kanak? Naluoy ko ni mo magod. Napati tuition fee, allowance, o bayranan sa boarding house.
Hay mayo kun ato na lang kapuyo ni Ate Chani mo. Aron dili kayo tamadakan sa gasto ba? Sige, ma. Sige. Akong tawagan si ate ni mo, ha? Aron malibre kas po'y anan. O ang atong una-unaon, ang uban na lang nga bayro nun. Sige, ma. Salamat, Teha, nga. Nisugot ka nga anhi ko maabot sa inyo. Ay, wala problema, uy. Magtinabang ka lang gud takon. Salamat, Techa. Basta magbinutan ka lang gud din, ha? Ote. Kumusta man ka diha, nak? Okay raman, ma. Mayo hinuon. Karong sunod adlaw, birthday man nimo. Pauli ba yung siguro, ha? Basig mabisi ko, ma. Pauli og siguro. Kaya po baya na nimo. Sige, ma. Anak ko mag-birthday sa ato. Ay, salamat. Humanagid ang atong exam, day. Makarelax na kita o gamay ini, day. Maog yun. O dili lang mahibawan. Mag-second year college na ta. Lagi, no? Dali aras panahon, uy. Maog yun. Mula lagwa, no? Oh. Ay, kadiyot di ha. Nanawag akong igsuon. Hello, Dong? Erin, Oh, naunsa man ka? Ano naghila ka? si Mama nasa ospital kay na-disgrasya sa motor. Unsa? Asa mga ospitala? Ngano nahitabo maninay mo, ma? Ay, disgrasya gyud. Tiyo, sa maningitabo, Ngano na disgrasya man sa mama? Ay, nag-meeting man gud na sila sa 4Ps. Unya, nakadesisyon si mama nimo nga mapalit og snacks para sa iyang mga kaupan. Kusog kaayong nipadagan sa inyong motor. O natumong ni sa libaong mo hinungdan nga na disgrasya. Ginoo ko. Magpakabuhi, ma. Birthday ba yan ako, ugma? Di buwan ako. O yan, ingon makakaiwa kong papaulion. Ma, pagpakaayaw ba yan yun? Nagana siya gipanandaman dito sa inyo. Aron kuno malipay ka sa imong birthday. Ug dili ka namo sultihan aron ma-surprise ka inig uli nimo. Unsa? Mayong pagbuminaw sa Let's Ma! Salamat, ma. Apoy. Ma, imo mo gud ang gipayong imong mga mata. Ma! Dok! Dok, kasi nahitabo! I'm sorry. Patay ng pasyente. Ginoo ko. Ang ano nahitabo, maninay mo, ma. Yan ang mo pamigibiyaan. Ma! Ma! Ito man ang huling awit. Subo kayong hana-hanaon. Nga sa pagsaulog na ako sa akong birthday, namatay usab sa mama. Buta nga dili gyud ako mahimong hikalimtan. Sa pagkakaroon, minyo na ko, og dili lang gyud malikayan nga may panahon nga maghandom ko ni mama. Sa iyang pagkayaw-yawira, og mamispod na ko ang iyang mga tambag. Dinhin na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagating akong tampo. More power sa RMN. Mao kato mga hikalang kaagi ni Ulen nga taga Pantukan, Davao de Oro. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan. Salamat.
Ang mga kaagi gibahatan doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaapit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako na si Renz, 32 anyos, ulitao, taga Sarangani Province Jugo. Pero ni ako magtrabaho sa Jensan. Personal lang ning akong problema, ug may legal. Kabahin kini sa mga tao sa akong palibot. Nagikan sa bata pa ko, hangtod karon nga nagtrabaho nako. Ingon man gyud ini ang mga tao nako. Aron yung sabdan, sugdo nako sa bata pa ko. Sa nag-eskwela pa ko sa elementary. Ingon ini ang mga panghitabo. Sige na nak, suod na sa inyong eskwelahan ha. Kaya aron makapauli nako. Ayaw lang uli, ma. Say ayaw og pauli. Dili ko nimo papauli nak. Nga maayo man og apil ko sa pag-eskwela nimo. Sige na. Kay daghan pa ba kay kong trabaho na sa bahay. Kuyog lang po nimo uli, ma. Nayapag naman taon ka, uy. Gihatod ganit ka din sa eskwelahan, aron maka-eskwela gyud ka. Unya mo kuyog na sa dinon ka na kog pauli. Ay, Renz, ayaw ko parisyuha, ha? Daghan pa ba ako katimanunon? Ayaw pag binata, kay dili nakabata. Nag-eskwela na gud ka. Sige na, ha? Sod na, ha? Kay mag-flag ceremony na muron karong taod-taod. Sige na lang, uy. Daan ako mga classmates, eh. Ala? Nanantambok. Nanantambok ka, yay! Kapit maliit ang baboy, ay! Yay! Dugay ka na, baboy, dugay ka. Baboy, dugay ka, laugay yung mama. Baboy. Nangayabot, ay. Uli naman ko. Baboy, umba. Ay, kabuang baya ni mo, Renz. Uy, gihatod na ganit ka sa eskwelahan. Ni pauli ka man hinuon, sunod na ako. Ang ambi, sumungkulong ko na ang baboy ko. Ituo, ana. Ganong masuko man ka. Nga dili man na tinuod nga baboy ka. Tao man ka. Pasagdi sila na. Kay kung magsige ka ingon ana, Renz, mawagid kay grado. Wagid kay grado. Kay di man ka mo eskwela, tungod lang ana. Sagdi sila. Ibaliwa sila. Ayaw tagda. Ano sa mga high school, eh? Aron sa lain akong miskilahan mo eskwela. Aron din namin makita sa mga classmate nga mga sumugan kayo. Ay, karon na high school na ko. Lain ang mga estudyante sa akong palipot. Mayong taon ko na. Wala yung mabuli na ko. Ganun eh. Maninda ka eh. Itambok. Sibot yung pasabak. What? Dilawar daw si mga tambok, bit! Anong nanumpag-pag ka? Gikan sa elementary pa ko nga sigihan jugog bully. Hangtod nga nag-high school na ko nga may apil na pisikal. Muragway adlaw nga di ko mabunog sa mga bully na ko. Sumbag ug patid ang akong mahiguman. Mabunog jud ko permi. Ugon niya. Magunsa ka? Magkatong kong martial arts, ma. Kaya naman ko, no? Lagot na kay kuha ng mga bully na ko, eh. Kinahanglan makamao ko, ana, ma, para makadipinsa ko sa kagalingon kung may mapasakit na ako. Hoy. Ayaw ni Ana rin, sa. Kapila tamang kasultihi. Nga ayaw na lang silag patuli. Pasakit na naman ko nila, eh.
Unsa? O ano mo man dahil ka musulti na ako dayon, ana, ha? Kaya ato nang ipangkiha. Kinsa sila, ha? Kinsa na silang nipasakit mo, ha? Ayun na lang, ma. Kagingnan mo ako nila nga. Apilon mo kung musulti ko ninyo. Ha? Ngigagod. Samot nga pwede na to silang makiha, ana. Dili man na mao'y sulbad, ma. Kailan na magkamao kung musukol nila ron. Titla ko nila bulion. Nag-anad na magyuna sila, God. Renz! Oh, kumusta naman ang pag-eskwela ni mo sa college, Renz? Okay na unta, ma. Oh, nganong naunta man na? Wala to na mga nang-bully na ako. Ang mga nipasakit ako ba? Kaya makamao naman kumudepensa sa akong kagalingon. Apan karon nga nauso na sad ang social media, ma. Online na sad ang bullying, ma. Ug ang bashing. Unsa? Ambot nga nuning kinabuhi, nga sundan magyud ko sa mga taong bully. Karon matag-post na ko sa social media, naagyo na'y komento nga dili maayo bisan karon nga may trabaho na ko. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Nganong may mga tao mangyud nga bully? Unsaon man ako sila pagkumbinsi nga hunungo na nila ang ilang pagbuli nako? Ikaduhang pangutana. Unsa may akong buhaton para dili na ko nila ibuli pirmi? Nga bisan unsaon akong diet, baon naman gyud ni akong lawas. Tambok man gyud ko. Ikatulong pangutana. Karon nga nauso na ang social media, sa sokmed naman pod hinuon ko ibuli o ibash. Matag-post na ako, may komento gyud nga negatibo. Unsa may akong buhaton na? Ikaapat o katapusang pangutana. Naabay kaso anang bullying? Asa mo kumuduol aron katabangan ko sa akong suliran karon? Ang nabasab kong mudangop og doktor aron makondisyon akong utok ining bullying? Palihog, tabaging tambagi ko, kini ang akong suliran, Renz. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, anan na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadaling drugas kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email 612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga no one escapes life without getting wounded. Mao gina gigutag mga kuan kining obstacle sa kinabuhi. Di good ma-realize dayon ang gusto nitong mahitabo sa itong kinabuhi. So kung saog paningkamot na yung mga kakulian, no? Ang atong magtatampo karong adlaw si Renz, 32 years old, tara Sarangani Province, no? Single pa ni siya. Pero nani siya nagtrabaho karon sa Jinsan, no? Suma sa gipada niya sa drama na bati nito ganina, di palang dugay, punto personal ug may pagka-legal. Wala ba siya ito nibatan sa kuntapan karon napailayan gyud to, no? Ako lang rin paningkamutan matubag na ko ning mga putal. Musta naman na si Honorable Board Member Joe Ruiz. Musta naman mga taga Sarangani Province, no? Ibalo ko dagagay mga minaw sa itong programa diya, no? Ug si Bob Ugros Trinidad sa Davao City. Ug yung mga kauban sa iyang farm, no? Dutar ba ng mga durian mo da, Bob? Nakaana mo gigo. Dr. Boy Duhali, o mga doctors kauban ako na sa the whole of Mindanao, no? Musta naman, no? O dire dapit sa Cebu, si Rus, mga Huros family sa Pinamungahan, ug mga usabon ako ni mga taga Lantawan, San Fernando, Cebu, no? Siyam ni mga pamilya, ha? Mga Imbalsado, Saturi, Nabana, Ginelsa, Alcoseba, musta naman si Nanay Diding ug Crisio, ug si Nelson dia sa panadtaran na musta naman mga Servano, Remiticado, Ginargi, Noymando ug sinang Bita, unya mga apo, no? Ug mga taga Pitos sa Yamumo o La Rubis and Ruben
family diha sa San Fernando, Cebu. Ug mga dilapin niya family diha sa Green Hills, no? Musta naman inyong mga kanding ug manok daghan na. Ug isa pa man si Jewel Agoy. Nalimot ako sa diri sa kuan ba sa opera, no? Lido ni mo Jewel, oy. Kini kadaghan sa tao nga tong nimunduma malimot na ta, no? Si Violeta Kayampot diya sa Dumanhog, si Jose Marie Jornali, Randy Sidan, Marshall Nibrel, mga Nibrel family, mga Esquadro family, no? Si Mistro sa to mga security officers diya sa DOH-TRC Argao. So going back to the sender si Renz, sa taga Sarangani, Cebu, una niyang concern is nganong may mga tao man gyud nga bully. Unsaon man nako sila pagkumbinsi nga hunungon na ning ang ilang pagbuli nako. Well, daghan kang klase of bullying, Renz. Na physical, na psychological, na cyberbullying, na mga name calling, mga pang-insulto ba? Di bito ito'y kausap, ito nag-meeting mi among grupo, ha? He repeatedly, kanang address me as honorable, ha? Honorable Rene Obra. Sa akong pagka-experience yung tawgon kag honorable, diya sa korte, kaya pirmi man ko na sa korte. Ang usara ka tao, ang tawgon ni mo honorable, diya ka na presiding judge. All the rest, dili na honorable. Mr. Attorney, Madam, anara. O kung ikaw elected government official, gikan sa President of the Republic, all the way down to barangay councilor, pwede kag tawagong honorable. Pero I don't belong to any of these categories. Kung repeatedly addressing me as honorable is for me an insult. Murag bullying ni siya. Murag sarcastic ba? May pagkasarkasam. Yung na mga klase, napiuban nga, walagi tawgon kag dili imungan. Hoy, tambok, hoy, daot, or libat, or sama. This is a form of bullying. So, para nga mahunong na pagbuli ni mo rin, ay neglect lang ni sila, o usamang klaseng bullying, kung kakuan ganyan sa drama. Kung sige ni siya text ni mo, magpost sa social media, ay i-block na niyang number, ha? I-block na niyang number, ha? O i-strike out na niyang number sa imong cellphone para dili na siya makakontak nimo. To confront him, dili ni siya advisable kay mugara mehenon no? Pag masukmagan nimo, mabunalan nimo 2x2, dili na i-block ang iyang number sa imong cellphone or sa imong gadgets, padili na ni siya makakontak nimo, ha? So muna yung usa sa mga pamaagi. Just ignore him. Pero kung grabe na yun ang bullying, labi nagnanay physical, pwede na naman siya ipatawag or ipakuag mga legal nga mga actions, no? Dili na siya good, pwede nga magsige na lamang pod, no? Sunod nga pong na, unsa may akong buhaton para dili na ko na nila bulihon permi. Nga bisan unsaon ako og dait maora man gyud ning akong lawas, tambok man gyud ko, mahalagi na akong ingon ganina away lago. Kanabang hoy tambok, hoy daot, or kimpang, or whatever nga mga physical nga mga handicaps or mga kuan, mao na form of bullying, no? Ina lang naibog lang muna ko kay kuan ko, kanang tamsi, tambok pero sexy. Naman po mga chubby, ayun lang po nagtambok, chubby o tamsi ba, no? Dili po kayo ba very offensive po paminahon ba, o dili negative paminahon. Kay nabe po yung mga tao nga genetically dagkuon gyud, no? O bitaw tong sa una na ay mga ordinansa nga kinahanglan ng hawak sa mga lalaki mo or gini kadako na may mga dagkuon, na may mga 6-footer, na may mga genetically kumbalikon nga mga dagkuon gyud sila, na po yung mga gagmayon. So bisa kung saon nimo diet niya kung genetically dagkuon gyud mo nga kaliwat, maglisod gyud, no? So kuan katayng maligitong gingon, nineglect na lang ni sila or pwede nimo ni sila gipatawag sa mga otoridad, no?
kung grabe na gyud sa eskwelahan pwede naman nagipatawag sa inyong principal or guidance counselor para magkulang ilang atensyon, ha? Dili ni siya advisable kay usan is mga hinungdan ngano sa mga estudyante nga dili na musud sa klase kay to daning bullying. So dili ni siya pwede nga i-tolerate lang, no? Sunod nga pangutana, karon nga nauso na ang social media sa sukmid naman pod mihinoon ko gibuli niya o i-bash matag post na ko may komento gyud nga negatibo unsa may akong buhaton ana expected na siya Renz. So kung vlogger ka or magsigag post sa media ayaw pag-expect nga tanan positive nga mga comments o mo likes nimo no nagay somebody nga mura bag mukontra sa imong mga opinion dia. So dawatan na lang ng mga ingon ana kay mahilig mo kag post mga to'y kailan ako nga mag-post lagi og di gini ka mo likes mosuko ayaw kag to expect kag tanang tao mo like sa imong gi-post kay naman po'y dili lagi po ganahan ug unsay makita dito. So expect na lang nga dili tanan nga tao nga makauyon ug unsa may gi-post na to. So mo na ang giingon nila kay datoy time nga naalagi po ko sa media norabag daghan-daghan na po na post ingna ko sa kong amigo nga ayaw pag-expect Dr. Obra nga ang tanan mo uyon ha. Ko kay balo man ko na mas maiganig na dili mo uyon para na point of arguments. So mo na siya ang kinabuhi no. Dili tanan bisag unsaon mo maayo diha nga makauyon sa imong gibuhat na agoy diha sa pikas side no. Sunod nga concern naabay kaso anhang bullying. Yeah, that is a form of abuse ha. Asa mong kumuduol aron matabangan ko ani akong suliran karon. Angay basab kung mudangop og doktor nga makondisyon ang akong utok aning bullying. Well, diha sa Sarangani province butog na abay psychiatrist nagpractice diha. But any doctor pwede ni mong maduulan no. Maybe dili na ka makatulog, dili ka may mutang sometimes ug mangayo lang kag mga opinion no diha sa inyong barangay o sa mga otoridad diha sa inyo ug i-call ang attention aning mga tao nga naghimo na ning gingon nimo bullying para sad nga ma-aware sila nga wala ka kauyon sa ilang gibuhat nimo. Kay kung nimo lang sa ni silang inunta uyunan, mugara man ni sila. So ako nagiyon usa sa pamagi is to strike out or i-delete i-block ang ilang number sa imong cellphone para wala ni sila way to contact you. Og pananglitan na sa social media, magsislag post diha, kanang ebidensya na siya nga naay mga nahitabo nga mga ingon aning butang nga sa inyo nga bullying. And this is not acceptable gyud na kay maka-cause man siya og psychological effect sa imo, no? Kung chubby ka, na ba poy akong balikon, no? Poy mga chubby nga mga sexy, no? Moy tamsi, no? Gitawag nagtambok pero sexy. Ayaw lang po ka offended kayo kay basig naibog na po nila kay basig kining nagbully nimo sig daot po ni, marasmit ko syukor. So ingon ana rata, no? Siguro sa na tog diet uban kay genetically lagi dagkoon maglisod yun. So hinaut nakasabot ka sa kung i-explica ni Morens diya sa Sarangani province ug ngadto sa libuan millions nga naminaw atong programa kini nga akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Makanunayon ninyong pagpaminaw sa among mga RMN program sa among kini nga akong suliran. Taas kita greeting din sa tong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tata Carmen with Atty. Eileen Bathan. Hasta la vista, hantod sa tunod higayon. Bye-bye!